Magwapo lang. Sayaw na lang. Ano mo? Patol mo lang mo no. Burong TV. What's up mga kaburong? What's up mga burong? Ako na si Burong TV. Ako dahil si Burong Goryo. Nahigugma na unta ko. Pero ilahar akong di palaom. Ari mga kaburong, manikop Manikop na mi. Sige. Oh, nya unsa man yung si Kopon? Alimang. Kahit ano. Kahit wala. Burong Goryo lingi ka may bigo. Puha gini kumigoy. Ang pagbabalik ni Dolong Goryo ha. Dolong Goryo di ba kagikandong? Magtaro ni boy. Tarap. Nag-vacation ako dito. Nag-vacation ka sa Boracay? Dili sa South Africa. South Africa? Ah, imo na gibisita imo makaliwat dito? Di ako ang papa. Taga dito rin papa. Mga kabarong, ato mi sa tispan na sa nilololok yung mga kabarong ha. Manikob na sa mi dito og siko punon. Ratsada ni mga kabarong bisag unsa hoy, yes ko yung biyahe oy. Mga Burong. Oh. Ay kalimot kahibaw ko nga kamo nahigugma ug kamo giningaw. Okay, mingaw ba oy? Way gimingaw ni mo oy. Dire mga kabarong na. Angad juga magamping mga kabarong bumuda ka, mga Roma mga kabarong. Mag Mga Roma. Oo, magdanghag na kabarong tosok ang til sa Roma. Man si Goryo mga kabarong kay kublan man di manibutlan. Goryo no? Training? Training? Mani ang kuan sa kung gusto mo ganahan mo sudo. Man ni head out sa mga burong di ay? Dili mo nag-training di ay? Usay kasi nga sa training katong magpuasa. Dubai ba? Hihi. Bugoya gini mo Goryo ay. Mga kabarong, doon lang mga kabarong ha. Shout out sa igagaw dai Brian Sarsaliho. Oh, shout out ni mo gaw Barayan Sarsalio ha. Nagabugo. Oh, yan naroon siya sa Mandawi. Ibabaw Mandawi mga kabarong. Shout out ni mo gaw Brian Sarsalio. From Burong TV promotion. Goryo lingi kamay ba? Ay. Ano ba? So, di nga siya gamay itong kamera. Di ba kaman sila ko eh? Ako rabay manager ba? Potbol ka ron. Hoy, gusto ka di? Ako sa Pita Burong TV. Mao ni dalan of Lolo Dokyo. Lolo Dokyo. dalan of Man din ring kuan day lan ni Lolo Dokyo diri. Mao ni lan ya dito na yung Go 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 go. Gur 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 gur. lagoy. Pag hindi di anoy. Yang bata ako di. bakay. May nakita magbuhay. Di surap pwede di bata kang gwapo diha. Jiwin. Ka buhaya mga. Ay nga burong nga pasayan. Nakakuha na pasayan si Pro TV mga bro. Yan. Pasayang kamay. May kayo pagpansitan. Sige, butak na ko eh. Goryo. Yo. Mabagis ko Goryo eh. Mga kabarong, manikop yung mga kabarong ha. Nakuha ko do kagwapo. Ha. Hi. Goryo, singanin mo dong? Welcome back Burong Goryo. Borong Goryo. Anytime if you want. Tarong aging disi. Anytime if you want. Si Borong TV mga kabarong, ahoy Borong TV. Oh, what's up? Nalakop ko dire. Makita ka dia di. Kita mo lang. Hindi makita sa Borong TV, ba't yung signawan yung kung katapad. Mga kabarong, ba't tingin lang parabuyag na ako? Naos buhaya. Kamo pa mo kita artista na ako diri. Oo. Oh?
Sama ni mo ni artista oh. Oh, ipakita nga nakakuha ka. Mo ni artista. Oh, matagak So pa sama sa silver kuang naong. Ha. Mano siya rin mga kabarong ang pispa ni Lolo Dokyo, pero Lolo Dokyo, why ko, mamukoyo ko rin eh. Mali. Oh, naikuha siguro. Mali. Goryo, ang sundanan. Ani ka bong. Ay, ikwan. Jam. Isa lang. Pero diri ba? Para makita sa kabagay, nangita sila nimo. Nangita di mo na ko day. Oo, nangita sila punon. Yo kata mga kabarong ha. Botan ni siguro yung mga kabarong. Tuna sa diri sa atong tunaan. Kumutar ang lapot. Pwede siya kilawon Burong TV. Na nakakuha na si Burong TV oh. Oo. Guryo hata na sudan ng guryo. Ay dugay kay malagay ka na. Uy! Ah, bata uy. Nabara ni Kabaw mga kabarong na. Kabaw ba na? Kiat kayo mo nagtuna ba? Isi mo pa itong Kabaw na mga kabarong ha? O, kontakan niyo si Kabarong ha? Baligya tadi oy. Kuali siya ka ng hybrid ka Kabaw dong, dili? Hybrid. Hybrid o high blood? Nigerian. Nigerian nga high blood? Kuha na mo? Unsa man ni kuha to kwantis man ni? Ala isda, sorry nga isda. Right. Bright ni bugo. Sa Bisaya bogo. Bright na eh. Ah, bugo ni kinakuha man na. Kinasundiri mo. Kini siya mga kabarong dako kinis personal pero sa video gamay rin siya tanawon. Wow. Dino dili. Mga gamay pag mga kabaro eh. Mga pasayang gagmay o Mang katuligid mo ngay. loh, magwapo mo. Sayawe, Allah. Oh, Goryo. Goryo. Si Borong Goryo na yun guys ha. Ang dancer sa Borong TV promotion. Oh. Tagay ha, tagay. Wa ba ni mahubog? Asa mo tag mahubog? Pila. Mga barong, mamawala na may gamay na may kuha. Gamay na ko ha mga bro, muli na mi. Wala na may. Salamat sa iyong pagtanaw. Salamat sa wa mo tanaw. Salamat sa diya. Ih.